Good morning, good morning. Nala ko advice sa mga skill. So kung limbawa sa hagdanan na to, kining hagdanan medyo problema. Ang nag-welding ani dili wala na sunod ang gusto sa tagiya nya dili pod tarong ang pagkatrabaho sa mga hagdan nga angle bar. So makita ninyo sa ilalom dili ni siya align, dili libilado, naibangilo sa ilalom. So sa mga skill advice lang, kung dili gani kaya or dili niyo kayang masunod ang plano sa tagiya, please lang ayaw ninyo og trabaho kay munay resulta mahimo hinong back job ang trabaho. Kung dili kayo ta expert, dili ta dapat nga kayahon ang dili kaya. So ato ta mo trabaho sa kanang expert dili nga kanang expert lang na mao na lisod kay kargado gina og back job. So kini ako kuan lang ni advice. So kana lang mga guys, and God bless. Thank you.